Mibahad ang COMELEC Region 12 nga padalhan og show cause order ang mga kandidato nga dili motanggal og campaign posters 5 ka adlaw human ang eleksyon. Ani report. Pipila ka adlaw human ang eleksyon. Daghan paghihapon nga campaign posters sa mga kandidato ang anaa sa mga kadalanan sa General Santos City. Sumala sa COMELEC-12, angay na matutpang tanggalon sa mga kandidato ang ilang campaign posters sa sulod sa 5 ka adlaw human ang adlaw sa eleksyon. Kung ugaling dili motuman, posibleng ma-issuehan og show cause order. Atos lang tagaan og kuan, show cause posible kay sa balaod good sa COMELEC resolution 5 days after ilang tangtangon. Samtang usa ka bulan human ang eleksyon, gikinahanglan matud pa mag-file og Statement of Contribution and Expenditures o SOSE ang tanang mga kandidato aron masuta ang ilang mga nagasto sa pagpangampanya alang sa tumong nga transparency ug accountability. Mag-file sila og kuan nila complete and comprehensive statement sa ilahang expenditures na gasto nila relative sa election. So, t-shirt, campaigning, posters, TV ads, radio ads, kana. So, it should be filed before the office kung asa sila nag-file silang COC. Pinaagi sa SOSE, mabantayan matud pa sa COMELEC kung ang usa ka kandidato mituman sa allowable range of expenses sa pagpangampanya. Ang dili mo file, muatubang og silot. So, panalitan dili ka ka-file, pwede ka ma-fine, failure to file, pwede ka ma-remove from office. Mo-file ka, then sobra, then ma-penalize niya po ka. Ang atong bantayan is kanabang within ka sa range nga allowable. And the range will depend upon sa number of voters in a place. Sa June 11, 2025, ang ulahing adlaw sa pag-file sa SOSE. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.